Maayong adlaw day dihat na atong tanan no. So karon guys, kay dindot man akong tulog sa kaudtuhon. Pagmata nako daghan kay mga ning gawas nga mga huna-huna ug unsa giangay na akong content. Muna nga nagkuha ko dayon sa akong kinakusgang notebook ug ballpen guys, kay para atong ma-record ba, para dili mawala sa atong huna-huna kay isod na kayo guys, daghang mga kakulian di ba? Posible gud nga atong malimtan muna nga muna usa sa mga sikreto guys nga akong itudlo sa inyo nga magsulat gyud para dili malimtan kay na babay ta kabalo di ba? Basin yun niya ugma gutmunta mawa na charot lang. So mo to guys, so seryoso ko kaayo nga nagsulat diha. Samtang sa akong pagkaseryoso kalit nahagbong akong cellphone. Muna na guys, mga bato-bato na nya mo to siya guys. Salamat kayo sa inyong pagkita.